Malipayong dayong kilom-kilom Subo, Kabisayan ug Mindanao, uban ni Dr. Iris ug ni CB diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon kini si Leo Lastimosa. Magpasalamat nga inyo ming gipadayon karong hapuna sa inyong tagsa-tagsa ka mga Pinoyanan. Karong hapuna ang atong sugilanon nag-uluhan og piniliay. Usa sa labing importanteng aspeto sa usa ka demokrasya mao ang piniliay o eleksyon. Hatagan og higayon ang katawhan sa pagpili sa ilang mga opisyal. Ikas labing taas ngadto sa labing ubos nga mga opisyal sa nasunong gobyerno o sa mga barangay. Pinagi sa paghatag ini maong gahom sa pagpili gi sandig sa demokratikanhon nga gobyerno ang gahom sa katawhan pagpanimon sa nasod ug sa kasaysayan. Pinagi sa pagpili sa iyang mga opisyal sa gobyerno, ang katawhan mugamit siyang balaanon nga gahom sa pagpanimon sa nasod. Pero nahibaw ta giun sa pagbugal-bugal ang nangaging mga eleksyon sa atong nasod. Lalisunon pa kon ang tinuod bagyong sentimiento sa katawhan mo'y napatigbabaw. Pero karong hapuna, gusto kong musumiter sa argumento na posibleng wa na to tabangi ang katawhan, wa na to andama ang katawhan, wa na to hingpit ihatag sa katawhan ang iyang kinatibuk ang gahom o kagawasan sa pagpili. Ang akong gustong ipresentar ninyo karong hapon, mao katong nahitabo sa transition gikan sa diktadura ni Ferdinand Marcos Sr. o sa pagbanhaw sa demokratikanhong mga institusyon sa nipuli niya nga si anhing Presidente Cory Aquino. Pag-ulbo sa People Power Revolution atong 1986, kansang ika-38 nga anibersaryo atong sa ulugon karong buwana, si anhing Presidente Cory Aquino nibungkag sa tanang mga estruktura sa diktadurang Marcos. Usa sa mga paagi nga iyang gigamit mao ang pagpalagpot sa mga sakop sa Korte Suprema aron mahibalik ang judicial independence na dili mga diniktahan sa diktadura ang mga maestrado ug iyang gipalagpot ang tanang lokal nga mga opisyal nga kabilin sa diktadurang Marcos. Mutong ang mga Gulyas, ang mga Durano, ang mga Calderon, ang mga baggiita mga aliado ni Marcos dinhi sa Subo sa usa lang ka pamilok gipalagpot ni Cory Aquino. O iyang gipulihan og mga officer in charge. Of course, kontrobersyal to kay ang mga gipalagpot nga mga opisyal makapangangkon pinili sila sa katawhan. Bahala gitikas tong eleksyon atol sa administrasyong Marcos or kadto sab sila dili man to sila pinili. Mao nay klaro nga pagkasulti. Kay ang pinili nga mga opisyal, katapusang mga opisyal nga pinili sa mga posisyon, gipalagpot ni Marcos atol siyang diktadura. Ug sila mga tinudlo lang ni Marcos, wa may eleksyon nga napahigayon atol sa diktadurang Marcos. Dihay eleksyon para sa interim batas sa pambansa in 1978, nahibaw tag iyon sa tubaktikas, although nakalusot ang Pusyon Bisaya dinhi sa Subo ug Central Visayas. Dihay eleksyon sa 1984, katong regular batas sa pambansa, glapad sad kayo ang pagpanikas. Ang labing unang local elections nga napahigayon pagkahumanan ni Marcos. So, sa usa lang ka pamilok, gitaktak ni Cory Aquino ang tanang mga aliado ni Marcos gikan sa pagka-mayor, pagka-gobernador, o pagka-vice-mayor, pagka-vice-gobernador, tanang mga konsehal. O iyang gipulihan o mga officers in charge. Ang nahimong arkitekto atong dako kayong kausaban pagtudlo og mga OICs mao si anhing Senate President Nene Pimentel. Itudlo siyang Cory Aquino isip DILG Interior Minister kay parliamentary form pamanto government sa pagpuli ni Cory Aquino. Mga ministro man to ang mga sakop sa gabinete panahon ni Marcos. Ug sa dihang ni transition ngadto sa demokratikanhon nga gobyerno, nahimo na siya nga DILG secretary si Pimentel. So paglingkod ni Cory
puli ni Marcos, diha napalaya si Marcos sa Malacañang in 1986. Nagtukod siya og revolutionary government. Katong transition gikan sa diktadurang Marcos ug sa demokratikanong gobyerno ni Cory Aquino, ang taytayan adto mao ang revolutionary government. Si Cory Aquino mo naghupot sa executive o legislative powers. Sumunod siya Marcos sa unang mga buwan sa administrasyon ni Cory Aquino. Pero immediately after sa iyang paglingkod, iyang pagdeklarar og revolutionary government, nitudlo din siya og mga komisyonado sa Constitutional Commission. So ang unang yung gihimo sa administrasyon ni Cory mao ang pag-usab sa konstitusyon. Ug mo ni naumol ang 1987 Constitution. Nahingpit ang trabaho sa Constitutional Commission nga gipanguluhan ni Justice Cecilia Muñoz Palma dayong tapos sa 1986. Sa ito ba, sud lang sa pila ka buwan. Human sa pagkapukan sa diktadurang Marcos ug human sa pagdeklara ni Cory Aquino og revolutionary government, na human dayon pag-draft ang 1987 Constitution ug gisumiter ni Cory Aquino og plebisito in 1987. So usa ka tuig human siya pag-asumer sa pwesto, gipangutanan niya ang katawan, uyon ba mo ining konstitusyon nga naumol sa Constitutional Commission og giaprobahan overwhelmingly. Nidaog ang yes votes batok sa no votes pabor sa 1987 Constitution. Mao nang gitawag siyang 1987 Constitution kay na-ratify ni pinagi sa plebisito sa Pebrero 1987. Ubos sa 1987 Constitution, human na-ratified ang 1987 Constitution, nipatawag dayon si Cory Aquino or gituma na ang gibutan sa 1987 Constitution, gipatawag dayon ang senatorial elections. So mao to nga sa maong senatorial elections nidaog ang 22 ka mga kandidato pagka-senador ni Cory Aquino, duha ra ka kandidato sa oposisyon ni Marcos, duha ra sa kandidato ni Marcos na mao ni bagong oposisyon ang nidaog. So ang 22 ka mga senador ni Cory Aquino gipanguluhan ni Jovito Salonga. Siya may number 1, so siya nahimong Senate President. Ikaduha niya si Butch Aquino, ang manghod ni Ninoy Aquino. Ang bugtong mga senador nga napildi sa administrasyon mao silang Bubit Sanchez, katong kontrobersyal nga Labor Secretary ni Cory Aquino, og si Arthur Defensor sa Iloilo. Ang bugtong anduha ra ka mga kandidato pagka-senador sa oposisyon nga nakalusot sa 1987 senatorial elections mao si Joseph Estrada, kanhi Presidente Joseph Estrada, og si Juan Ponce Enrile. So mao ni pagka-senador ni Enrile in una niyang termino pagka-senador in 1987. Tiyan mo na, 22 kang Cory, duhara kang Marcos. So wa gidaganan sa Marcos atol sa unang Senado, sa unang paglingkod sa mga senador. Pagka 1988, gipatawag ang 11 local elections. So nagpili na og mga mayor, ipuli sa mga officers in charge. Sa ato pa, ang mga officers in charge nakalingkod og usar ka tuig. Palingkod sila 1986 hangtod 1987, nag-eleksyon na pagka 1988. Why kausaban nga nahitabo sa mga lagda sa eleksyon? Of course, ang mga lagda sa 1987 Constitution gihulagway nga labing makiangayon, and for the first time, wa na ang diktadurang Marcos o ang paglaom sa administrasyon ni Cory Aquino nga sa labing unang local election sa iyang pamunuan ubos sa 19 bagong napasar, bagong gi-ratify, overwhelming nga ratified nga 1987 Constitution, mas makiangayon na ang eleksyon. Kung sa nahitabo, of course, daghang mga gi-endorse si Cory Aquino sa 1988 local elections nga nidaog, pero nito'y hakaw pagbalik ang mga aliado ni kanhi pamamatay nitong hikayon na 1988, 1 year before siyang kamatayon in 1989, nidaog pagbalik ang mga aliado ni Marcos. Example din sa Subo, si Anhing Indenita Cortez de Luz. Gipadagan ni Cory Aquino si de Luz
pagka-kongresista sa ikalimang distrito sa Subo. Kining present 5th district karon, gikan sa Liloan, Compostela, Danao, ug ang upat ka mga lungsod sa Camotes ug sa ubang bahin diha sa 5th district sa amihanang Subo. Atul sa kampanya, si Cory Aquino mo inangunay pagpangampanya para ni Indenita. Pinangga ang kitong Cory Aquino si Indenita. Nag-iisip sa Aquino administration ang bugno ni Indenita diha sa 5th district batok sa mga Durano na simbolo sa pagdaog sa demokrasya batok sa diktadurang Marcos. Kay ang labing sinaligan nga aliado ni Marcos dinhi sa Subo mao man ang mga Durano. Of course, pagdayon tapos sa diktadurang Marcos, iya na sang gibidisyonan ang mga Gulyas. Nagsingin na itong away ang mga Durano mga Gulyas sa supremacy sa ilang pagrepresentar sa interes sa mga Marcos dinhi sa Subo. Buwag na natong sugilanon nga tukion. Kay interesting sad na maong aspeto sa eleksyon nga ang mga Durano o ang mga Gulyas nag-ilog sa affection o sa suporta o sa pagsalig sa diktadurang Marcos. So, para ni Cory Aquino, kung mudaog si Indenita batok sa mga Durano, mahingpit, mapadangat niya ang labing kusganon nga mensahe na tapos na ang diktadura ni Ana, nahibalik na ang demokrasya. Ang katawhan makapili, gawas no na nga makabotar sa labing takos, labing ligdong, labing kasaligan nila nga mga representante. Kaduha gyud, dili lang kausa, kaduha mangampanya si Cory Aquino dinhi sa Subo para ni Indenita. And each time si Cory Aquino adto gyud didto gyud Danao. Iyang yung gisung ang kinapusoran sa teritoryo sa mga Durano sa siyudad sa Danao. Itungtong siya entablado uban ni Indenita ug iyang gipahibaw ang taga Danao gawas no namo nga mopili. Human mo gapusa sa diktadura sud sa daghang katuigan karon gawas no namo nga mopili sa tinuray ninyong representante. Og si Indenita Cortez de Luz mo'y tinuod ninyong tingog dito sa Kongreso. Palihog, paluyuhi si Indenita. Hatagi siya sa tanan ninyong suporta aron mapukan kining katapusang bayhon, katapusang bukton sa diktadurang Marcos dinhi sa Subo. Pukano nato kini mga Durano. Hilabihan ng kapangampanya ni Cory Aquino para ni Indenita. Si buhi pa man si Mano Amon Durano ni atong higayuna. Ingon si Mano Amon, pildiho niya si Indenita, pildiho niya si Cory Aquino diya sa Danao o sa tibuok 5th distrito. Tuod man, pagpahigayon sa eleksyon, napildi si Indenita. Napildi si ang tanang kandidato ni Cory Aquino diha sa ang mayoriya sa mga kandidato ni Cory Aquino sa 5th district. Si Indenita diha siya height sa iyang popularidad ni atong higayuna. In fact, si Indenita murag Cory Aquino dinhi sa Subo. Hilabihan ka popular, hilabihan ka pinangga, hinigugma sa mga Subuanon si Indenita. Putong lisod kay tuuhan na pildi siya sa 5th district. Of course, later on, tumaw ang mga huhungihong nga si Indenita gilawog sa mga Osmeña diha sa Danao. Nga nahulga ang mga Osmeña ni Indenita, kay mudaog man gito si Indenita kung gipadagan patug laing distrito, pero gituyo, gimanihos mga Osmeña, hunghungan las Cory Aquino, winnable lagi na si Indenita, mapildi na ito ng mga Durano, maghiusa ta diha sa Danao, napildi si Indenita. So nawad ang hulga ang mga Osmeña sa ubang distrito nga ilang na kontrolar dinhi sa Subo. Mao na hiuhong-hiyong, although gipanghimakak na ni Indenita, gipanghimakak na sa mga Osmeña, nagilawog ra si Indenita sa mga Durano sa eleksyon atong 1988. Pero pahinomdom to na ang pag-ratify sa 1987 Constitution, ang talagsaong popularidad ni Cory Aquino, ang kalabas pa sa kakawatan, ka-diktador ni Ferdinand Marcos Sr., dili paigo sa pagluka sa gamhanan ng mga politikanong dinastiya nga salin sa diktadura. So nagpabiling nagbarog ang mga Durano diya sa Danao. Nahuman na lang ang termino ni Cory Aquino, wa mapukan ang mga Durano diya sa Danao. In fact, mas tilig-on pa ang ilang liderato diha sa Danao. Ang bugtong nakapukan sa mga Durano, although dili entirely, mao si kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Iyang gi pangampanyahan ang mga
Nakugang sabto ang mga katawhan diri sa Subo ngano si Duterte nga parintis mga Durano nangampanya man batok sa mga Durano. Ang nihatag nako sa Sugilanon, mauna ang mga sakop sa pamilyang Durano nga nakahibaw sa kasaysayan na kadto ning amahan ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte na nahimong mayor diha sa Danau, gipalayas to ni Mano Amon. Di to maig relasyon ni Mano Amon Durano. Mao tong napugos in town to si katong papa ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte pag-adto sa Davao, kaya wa naman sila luna. Gipalayas man sila gikan diha sa Danau. Ug wa kalimot ana si kanhi Presidente Rodrigo Duterte sa kasinatian sa iyang amahan. Mao to iyang baws sa mga Durano. Kita nga wa mahibaw sa Sugilanon, wa mahibaw sa kasaysayan sa duha ka pamilya, mga Duterte o mga Durano, nakugang ta. Pero tamis to nga panimaos ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte batok sa mga Durano. Pero nakabangon pa ang mga Durano ni adto hantod sa niaging eleksyon. Niaging eleksyon, gipukan gyud ang mga Durano sa tibuok 5th District. Gibiyaan sila sa ilang mga mayor o karon ang syudad sa Danau na rin nahibilin sa mga Durano. So wa mahimo ni Cory Aquino in 1988, nahimo ni Duterte sa duha ka eleksyon, 2019 ug 2022 na elections nga dako pa kayo ang iyang influensya. Laing makapakugang nga kapildihan or resulta sa eleksyon nga symbolic sa unsa kadili kaandam ang demokratikanon nga mga institusyon sa paghimo og kausaban, ang nahitabo ni aning Eli Baquero. Si Eli Baquero inila nga sakop sa media dinhi sa Subo ang istorya adto sa Manila nga si Eli Baquero dito na maabti sa EDSA People Power Revolution sa Manila. So, ni-cover na lang siya. Lingaw kayo ang mga Subuanon nga si Eli Baquero dito sa Manila, ni-cover sa kudita sa paglampo sa EDSA People Power Revolution. Pagkaumana sa revolusyon, daog na si Cory Aquino, ang istorya mao, wa man ko maka-istorya ni aning Eli Baquero mahitungod ini, sagol ni bugal-bugal ng istoryaha, na si Eli Baquero kuno may guman ni Nini Pimentel, niyadtong Nini Pimentel na marayag og plite para sa Subo. Unya sa DILG kuno ni atong higayuna, pagpanudlo ng Pimentel o mga OICs, puwerteng gubutas DILG, daghan man kay magpatudlo nga officer in charge. Nangadto sa Manila, ingon nga ne paryente tani itudlo kog mayor dito sa among lungsod. Ne nakautang nako ng imong pangaparyente ni. Dako kay nagpabor inyong pamilya na kuhagi ka namo. Itudlo ko ni mga naningil na ba o mga pabor. Sus Nini Pimentel nag wa na kanang nagkapuliki nagpanagang sa mga magpatudlo og officer in charge. Hantod nakita niya si Eli. Wa pa gani kabungat si Eli Baquero si Antuyo nga mga yo ragplite, giingna ni Eli, ikay mayo tagadiin man ka. Unsa may imong lungsod? Ingon si Eli, Balilihan Bohol. Ingon sige, ikay mayor Balilihan Bohol. Mao to na officer in charge. Na OIC mayor sa Balilihan Bohol si Eli Baquero. Wa man gito si Eli Baquero diri man to Subo, wa man to mamolitika dito sa Bohol. Pero so gitudlo man siya go OIC mayor sa Balilihan kay ngano balibad man sa Eli Baquero. Mao to na OIC mayor siya sa Balilihan Bohol. O popular kay si Eli Baquero. Maing laki to reporter dinhi sa Subo. Pag 1988 elections, siya may OIC mayor, dagan siya pagka-mayor sa Balilihan. Ag ito kobra siya sa mga chato. Kay sama ni Nenita, sa may dagana ni Eli Baquero sa dinastiya sa mga chato sa Balilihan Bohol nga ilang gipaligon, ilang gitukod, ilang gipalambo sa kinatibukan sa diktadurang Marcos. Pareha sa mga Durano, wa man nakikita si Nenita diha sa 5th District. Bisan sa height, sa pakigbisog batok sa diktadurang Marcos, ni-attempt na si Nenita og rally diha sa Danau, wa gyud siya makakuha og suporta sa mga mulupyo sa Danau. So, ang leksyon adto, ginaot ato ni makatunan karon sa atong bag-ong panahon, bisan sa popularidad ni Cory Aquino, bisan sa unpopularity ni Ferdinand Marcos Sr., kung ang katawhan dili andam, kung ang katawhan wa nato hatagi sa tanan nga mga suporta aron maka gamit sa ilang balaanong katungod sa pagpili, aron makakaplag pagbalik sa ilang tingog sa pagpanimon sa nasod ug sa katawhan,
way kapuslanan ng eleksyon nga ipahigayon. Gamiton ng eleksyon sa mga politikanong dinastiya, sa mga naay sa labing gamahanang makinarya, pagdominar sa eleksyon, paglungi sa kabubuton sa katawan. Okay? Unsa may daganang tinuod sa taga Danau. Yes, presidente na si Cory, yes, si Denita Didaga nila, pero asa man sila manibo o bugas? Kinsa may nagpalubong sa ilang mga minatay? Kinsa may nipalit sa ilang mga reseta sa tambal? Kinsa may nagkontrolar sa ilang panginabuhi? Kinsa may naghatag nila og gagmay nga mga negosyo? Ang mga Dorano. So pagyamar sa mga Dorano, ibagsak si Denita, isalikway ang mga kandidato ni Cory, daog ang kandidato sa mga Dorano. Kay ang vestiges, ang tigbayon sa diktadura, diha pa man. Ang politikanong dinastiya sa mga Dorano, ang makinarya sa mga Dorano, diha pa man. Wa man mabungkag. Sa diyan gipalagpot ang mga Dorano gikan sa gahom, wa man matangtang, wa man kuha ilang kwarta. Wa man sakmita ang ilang mga negosyo. Of course, ang Presidential Commission on Good Government nisakmit sa pipila ka mga negosyo gidudahan nga ill-gotten, pero pilar may ilang nasakmit. Mayuriyas mga negosyo ni Marcos o sa iyang mga cronies o sa iyang mga aliado, wa man matandog. Gawas nga questionable sa to ang pipila ka mga aspeto sa operasyon sa Presidential Commission on Good Government. So wa maandam ang 5th District, wa maandam ang Balilihan Bohol. Motong kasagaran sa mga OICs, mga officer in charge nga gitudlo ni Cory Aquino nga pildi pagdaga nila sa eleksyon sa 1988. Karon, in hindsight, ato na maingon, wa di tingali dayon to mag-eleksyon si Cory in 1988. Kaya di pa man day andam, wa pa man day madismantle ang sahingpit ang diktadurang Marcos sa tanang kalungsuran, sa tanang mga dakbayan, sa tanang mga lalawigan. Intact pa man ang diktadurang Marcos, pinagis pakinarya sa iyang mga warlords, sa iyang mga aliado, sa dakong bahin sa Pilipinas. Pero kung gidugay sa ni Cory Aquino ang iyang revolutionary government, unsa may ang kalainan ni Marcos? Lain na sa siyang diktador. Lain na siyang dagway, babae na lang siya, pero maura gihapong diktaduraha. Ang iyang gisaway nga diktadurang Marcos, gipulihan na niyang diktadurang Aquino. So conscious to si Cory Aquino na sa labing dali nga panahon, iyang i-restore ang demokratikan ho mga institusyon sa nasod. And supposedly, ang 1988 local elections mo'y final step pag-restore sa demokratikan ho mga institusyon at paghatag pagbalik sa katawhan sa ilang katungod sa pagpili. Pero dili pa di andam ang katawhan in 1988. Kay ang samang mga makinarya nga niulipo nila atol sa diktadurang Marcos, mao gihapoy ni ulipo nila, mao gihapoy ni influensya nila, mao gihapoy nagdiktar nila, mao gihapoy naggaong nila sa ilang pag-adto sa mga presinto sa eleksyon sa 1988. So ang katawhan na sa dugay panahon gidaog-daog, sa dugang panahon giyahan, gidiktahan, dili diha dayon mahimata. Dili diha dayon makatuon, makasakmit pagbalik sa iyang gahom. Ang ako yung para nako sugilano nagrepresentar ini nga it will take time, it will take some processes. Una, maandam ang katawhan pag kuha sa iyang gahom sa pagpanimon sa nasod. O kinahanglan silang andamon, kinahanglan silang tabangan na maandam sa ilang paggamit pagbalik sa ilang gahom. Katong istorya ni Dr. Iris. Bago pa kay siya doktora sa maternity hospital. Ako lang na istorya din tuguti ako lang istorya pagbalik. Doon ay pasyente nga niabot dito sa ospital, bata nga babae na niabot dito sa ospital nga nakuryoso sila kay di kasulti perting dauta niya ang tiil sa bata perting gamaya kasi kana bitong duals to ay tuway sa wani ang tiil perting gamaya. So nakuryoso sila isip bagong doktora nagpakisusi siya dito. Ang istorya nga iyang nakuha mao nga ang maudi ang bata dunay depekto sa pangisip. Unya ang amahan o inahan pulos dunay trabaho, ang mga igsuon polos dunay kabilinggan. Ang bata in town ila lang higtan ang tiil aron dili makagawa sa bay samtang matrabaho sila. Unya ang mga silingan na luoy kay mutiyabaw man ang bata
Ano bang gigutom na tili ang bata, mutiabaw siya, so nakitaan sa mga silingan, gigapos man ang bata. Of course, di sila kapanghilabot kay private property man sa ilang silingan, pero ni-report sila sa mga pulis. Pag adtos mga pulis, gigapos tinod ang bata. So ilang buhian ang bata, ilang gida sa ospital, kay luya man kay bata. Ang kinadalang ospital, kaya diya matos barangay Sambag, ang kinadalang ospital, maternity hospital man. So gida nila dito, ang bata. Of course, giatiman sa mga doktor dito sa maternity. So, silang Dr. Iris, magsigi og adto sa bata. Kasi sila, kung sa bata nga ta, tingog na ta, unsa may imong kinahanglan ta, ilang pangutanon ba, di man jud kasulti ang bata. Mungub-ngub raman ang bata. So, kada adlaw ilang gibalik-balik dito, na hantod, na muarang-arang na ang bata, and hopefully makasulti na ang bata, aron makasulti kung sa iyang panginahanglan, unsay siya nahitabo niya, nganong daot kay siya, nganong gamay kay ito iyang tiil. Finally, sa kaadlaw, si Dr. Ed dito sa ilang quarter sa mga doktor, dungog siya, gagaho ba? Wana, nisulti na. Sunod, okay siya nisulti, ang bata nakasulti na. So, giadto nila bata, iba mo kung sila labing unang sulti sa bata, pansit. Kaya inigdiya diya yung taon siyang mama o papa, binlan na siya pansit. Unya, ang pansit, ibutang lang sa, kuhan ba lang, plato, ibutang lang sa plato dool niya. Yung usay, maunahan man siya sa ero. Ug kaon sa ero. Gamay lang kay pansit mabili niya. Mo to ang labing unang pung na nigawas sa sa bata, pansit. Gawas no na ang bata. Wa na siya higot. Maka, sulti na siya sa tanan niyang kaiubos sa iyang mga ginikanan o sa iyang mga igsuon. Pero sa unang pung nga iyang nga nigawas iyang baba, pansit. Kaya for the longest time, wa man kinahanglan ang iyang pagtingog. In fact, putingog tayo siya, kasabaan, pilpilon tayo ang baba siya mga ginikanan. So, sud sa daghang katuigan, utong gamay kayo in town kay NTL, kay gamay pa to siyang bata, gihigta na yung NTL, wato'y tang-tang-tang ang higot, gipakasama na siya siya mga ginikanan nga ero. Wa siya kagamit siyang tingog. Tingali, nakalimot na gani siya sa pagsulti. Mutong, unang pung, nga naluwat sa iyang baba, nga finally makasulti na siya, mao ang pung nga nagkahulugan og survival. Ang pung nga nagkahulugan og pagkaon, nga mo'y makalahutay niya nga dili siya mamatay sa kagutom, pansit. So kung nag-expecta nga ang katawhan, human gidominahan sa mga politikang ng dinastiya sud sa daghang katuigan, gikan sa ilang apuhan ngadto sa ilang mga ginikanan hangtod na sa ilang panahon, maybe hangtod na sa ilang mga apo, padayon nga dominahan sa politika ng mga dinastiya. Di ka maka-expect nila nga sa tukulahaw lang kay mag-eleksyon na taon niya sa Mayo sa sunod tuig, makamata sila, makakita sila sa ilang tingog, makakaplag sila pagbalik sa ilang gahom, mupili sila og tarong ng mga opisyal ining nasura. Kinahanglan atong tabangan ang katawhan nga makakita pagbalik sa ilang tingog. Sa mas gihimo nilang Dr. Iris, ilang giatiman ang bata, ilang gimaymayan ang bata, ilang gimatuto ang bata, hangtod nakalitok siyang labing unang pung. Maybe ang labing unang niyang pung was very disappointing. Pansit. Sa tanang butang sa kalibutan, pansit mo yun ang gilitok sa bata. Pero mauna, ang katawhan, human magapos, human maulipon, human ma-influensya, human magaw ngisod sa daghang katuigan, posible di magkadimao ang ilang unang lakang sa ilang kagawas nun. Nakita na in 1988 atol sa pagbanhaw sa demokratikang mga institusyon sa nasod, human sa mapukan ang diktadurang Marcos. Ug kining nahitabo sa Pilipinas, nahitabo sa ubang bahin sa kalibutan. Apparently, sakto ng sulti sa atong katigwangan, ang di ka maong makaton sa kasaysayan, matunglo sa pag-usab sa iyang mga kasaypanan. Pero wa nini mahitabo din sa ato sa Pilipinas. Although, ang subsequent elections din sa ato sa Pilipinas ni reinforce sa kakuwangan o pangandam sa atong katawhan. Wa gini tabang sa atong katawhan pagpangandam. Wa gini palingkawas nila gikan sa kakabos. Wa gini palingkawas nila gikan sa paggaong sa mga politika ng dinastiya. Hangtod karon under the bunal man ang atong katawhan. Ini mga politika ng dinastiya sa mga lungsod, sa mga syudad, sa mga probinsya. Wala.
Di gyud ka makaingon hingpit na gawas nun ang katawhan pagpili unsay ilang gusto. Kaya nagpadayon pa man ang nubot-ibot. Di kang botar sa imong employer, sa gisulti sa imong agawong yutaan, tangtang ka, wa na kay bay, wa na kay yuta, wa na kay panginabuhi. Palagputon ka, palayason ka gikan sa imong Pinoyanan. Wala na kamadaog-daogon ang sistema sa Pilipinas karon. Usahay ba manulti ta nga ang mga tao ay buot, ang mga tao bugo, ang mga tao estupido. Tanawa una unsay kahintang sa katawan. Aron ta makasabot na dili in taon sila hingpit nga gawas nun. Wa sila trabaho adto sila sa politiko, ngitag trabaho. Wa sila tambal, sila masakiton adto sila sa politiko, tagan sila tambal. Doon na sila mga parinting mga matay, wa sila gasto para lubong. Ang politiko muhatag nilang lungod. Naay na, doon na sila kandidata nga, ilang anak kandidata. Ang politiko muhatag nila og pundo para di sila mauwawan sa ilang rayna. So hapit tanang lakang sa ilang kinabuhi, nagsandig sila sa mga politiko. In fact, ang habugiro kay nga mga politiko mo ingon digin sila mapildi kay ilang serbisyo sa katawhan is from womb to tomb. Gikas pagpanamkon sa bata diha sa taguangkan sa inahan, ngayo ng inahan og pang prenatal, politiko mo imuhatod sa multicamp para prenatal adto sa rural health center. Inig panganak sa bata, politiko mo tabang paghatag og midwife, paghatag og gasto kung doon ay komplikasyon sa pagpanganak. Inigbunyag sa bata, politiko may pakuguson sa bata. Atol sa bunyag. Inig-eskwela sa bata, politiko mo hatag o matrikula. Politiko mo muhunghong dito sa principal, dawata na kay ato ng barangay, ato ng constituent. Inig-graduar sa bata, politiko mo mutunos diploma. Politiko dito mo diskurso sa commencement speech. Inipangita nagtrabaho sa humagraduasyon, ang politiko may buhatag niya og trabaho. Inig minyo na kay magtukod na niyang kaugalong pamilya, ang politiko may maninoy, may maninay, may buhatag og kinadak ang regalo atol sa kasal. Inig panganak na, balik na sa politiko og gastos prenatal from womb to tomb. Ang serbisyos mga politiko. Anton, mamatay na lang ang botante, politiko giyapoy mo palubong. Kung saan paglingkawas sa atong mga katawhan, gikan sa mga politikang dinastiya, kung ingon ini kahugot ang ilang pagawong. Nahitabo ni sa mga nasod, nag-ieksperimentuhan sa administrasyon ni George Bush Jr. Kato si George W., ang anak sa unang George Bush na presidente sa Estados Unidos. Kato si George Bush, ang iyang pagtuo, pareha ni Cory Aquino, nga kung ang katawhan hatagan og higayon nga makapili sa ilang mga leader, mupili sa labing tarong, mupili sa labing takos, mugakus sa demokratikanhon nga mga mithi sa panggobyerno. So gihimo ni George Bush sa Afghanistan. Suong nilang Afghanistan, na ilog nilang Afghanistan, na pablayas nila ang mga Taliban gikan sa Afghanistan. So pagkahuman, hambog kay si George W. Pagpahibaw, dunay demokratikanong eleksyon sa Afghanistan. For the first time in history, ang mga Afghans makapili freely. Hingpit ilang kagawasan sa pagpili. Wa na'y Taliban nga mo diktar nila, wa na'y Taliban nga mo sigas ilang mata, samtang magsuwat sila sa ilang mga balota sa labing tarong nila nga mga leader sa Afghanistan. Mabanhaw na ang kagawasan sa kababayan sa Afghanistan pag-eskwela, pagpatrabaho o pagnegosyo o pagpanginabuhi. At ang gilngigag rhetoric ni George Bush sa eleksyon sa Afghanistan. Tuod ba nag-eleksyon ang Afghanistan, doon ay mga leader na napili, kung siya nahitabo, ang mga leader na pili mas kawatan pas Taliban. Gihurot og kawat ang tanang mga hinabang sa Estados Unidos, ang mga Taliban ibalik og popular. O mga karon, ang mga Taliban mao na nominal pagbalik sa Afghanistan. Nilayas ang Estados Unidos wa makasabot nganong ang ilang mga leader nga gipili perting huyanga ang mga tao ganahan pas Taliban kaysa ilang mga supposedly mga leader nga ilang gipili sa eleksyon. Kaya wa maandam ang katawan. Wa sila maedukar. Wa sila hatagig hingpit nga suporta. Parehang Cory Aquino si George W. Igo lang ni patawag og eleksyon. Salig lang ang demokratikong institution will take care of itself.
ug dili lang Afghanistan mao nahitabuan ini. Ang labing uhing example og karon na pugwata na mao din ni nahitabo ang Gaza. Kanang Gaza Strip sa dihang gipahigayon ng eleksyon. Niingon ang Estados Unidos mag-eleksyon ta diha sa Gaza aron ang mga Palestinians diha sa Gaza finally makapili sa labing tarong nila nga mga leader. Ang ni kandidato of course ang Palestinian Authority nga mo'y nagduma sa West Bank, nga mo'y representante sa mga Palestino, ug ang Hamas. Kanang Hamas ni apil ng eleksyon diya sa Gaza. Diya itong higayon na unpopular kayo ang Palestinian Authority. Kaya ang Palestinian Authority nitabang sa Israel pagdakop sa mga terorista ng mga Palestino. Kaya para sa mga Palestino, ilang man itong mga kadugo. Ganun ang ilang kaugalingong Palestinian Authority tabang mas mga Hudiyo, nitabang man sa ilang kaaway. So sa kasuko sa mga Palestinians, ilang gipili ang Hamas. So karon ang Hamas. Duly elected leaders na sa Gaza ang Hamas. Tanawa giun sa pagsugbas Hamas ang mga Palestino ngadto sa kaalautan. So, wa makaton si George W. sa pagtulunan ni Cory Aquino in 1988. Ug kung dili ni makatunan, mahitabo pa ni sa umaabot nga mga katuigan. Tunag gihapoy mga world leaders, tunag gihapoy mga heads of state nga magtuo na kung ipatawag lang nimo ang eleksyon, ang katawhan ay bahala. Sila na mupili sa labing takos nila nga mga leader. Not necessarily. Sama sa mga Afghans, nakapili sila sa labing kawatan ng mga leader na ni pukan hinuon sa demokrasya sa Afghanistan. Sama sa mga Palestinians sa Gaza Strip, nakapili silang mga terorista na digamit hinuon sa Gaza aron sa pag-abante sa ilang kausa sa terorismo, dili sa interes sa mga Palestino. Ug samas na hitabo sa 1988, nibalik pagtuyhakaw ang mga aliado sa diktadura ni Ferdinand Marcos Sr. bisan sa popularidad ni Cory Aquino, ni Inday Nita, ni Eli Baquero ug sa mga bag-uunta nga mga leader na nagtinguha pagbanhaw sa demokratikanhong mga institusyon sa Pilipinas. So hinaot, kini maong mga leksyon sa kasaysayan, atong gamiton, atong pasikaran sa atong pagplano, unsay atong buhaton. Aron nga umaabot nga local ug national election sa Mayo 2025, sunod tuig na, mahimong mas makahulugan. Sumuhunong na tagbalikas sa mga botanteng bugo, estupido, way na kamauhan, taka lang. Tingali na kinahanglan sila sa atong tabang. Tingali na kinahanglan sila sa atong ayuda. Tingali dili pa sila andam sa pagdesider sa ilang kaugalingon. Unsay labing maayo para sa ilang barangay, sa ilang lungsod, sa ilang syudad, sa ilang probinsya. Dili sayon para ni Cory Aquino ang pagpukan sa tanang istruktura sa diktadurang Marcos in 1988 despite sa iyang overwhelming powers kay diktador man to si Cory sa wa pa niya umula ang 1987 Constitution. Dako kay tentasyon na si Cory Aquino mogamit siyang dictatorial powers aron sa hingpit nga pagbungkag sa istruktura sa diktadura. Pero ang bugtian na mahimo siyang diktador, wa siya kalainan ni Marcos. So risalig siya sa katawhan. Sayop di ay. Sa hindsight, sayop ang gihimo ni Cory Aquino. Unsaon na ito pagkurihir ang iyang kasaypanan? Unsa may atong options? Unsa may atong mahimo? Aron atong matabangan, dili nato tungluhon, dili nato dauton, dili nato tulisukon ang katawhan, usamot hinuon sila ka powerless sa paglingkawas gikan sa mga politikanong dinastiya nga sud sa daghang katuigan, sud sa daghan nga mga henerasyon, mao'y nagdiktar, mao'y nagdominar, mao'y naggawong, mao'y nigamit, mao'y ni sup-sup sa katigayunan sa ilang mga yutan na tawhan. Uban ni Dr. Iris o ni CB diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon kini si Leo Lastimosa. Magpasalamat sa inyong pagpaminaw karong hapon sa atong sugilanon nga naguluhan og eleksyon. Ug daghang salamat sa iyong padayon nga pagsubay o pagsalig sa atong panahom dayong kilom-kilom. Daghang salamat CB girl.